pagkaroon, edukasyon sa pagpapakatao. Quarter 1, Module 5, pagpakita sa pagmahal o pagmalasakit sa pamilya. Kumusta mga bata? Nalipay ako tungod kay nag-uban na usap kita sa laing pangahigayon. Niini nga module, atong matun-an ang pagmahal o pagmalasakit sa matag membro sa atong pamilya. Sama sa pag-atiman sa imong igsuon o sa imong manghod. Ang pag-atiman sa membro sa atong pamilya na adunay sakit o ang paghatag o kalipay sa atong mga ginikanan. Importante kini aron makabaton kita sa hiyas o kinaiya sa paghigugma sa atong pamilya, isip usa ka batang buotan o maayong tawo. Sa ini nga pamaagi, mamahimo kita sulundon sa membro sa atong pamilya o sa katilingban. Ato kining sulayan mga bata. Isulat ang check sa kahon kung ang hunagway nagpakita sa paghigugma sa pamilya. Ikes kung wala. Ining higayuna mga bata, atong ilhon ang matag membro sa pamilya na nasulat sulod sa kahon. Mama, papa, mga anak, lolo, lola. Karon magpakita ako ang mga hulagway o ilha kung kinsa kini sila ng mga membro sa pamilya. Correct! Mao ka na si Mama! Sakto ang maong hulagway ang mga anak. Very good! Mao ka to si Lolo! Kita sa maong hulagway. Una ay ipakita sa katapusang hulagway. Pumaayo ninyo mga bata. Maokini ang pamilya ni Manong Edwin. Nanuroy sila. Malipayon kaayo ang mga bata na sila Aya o Buboy. Hasta ang ilang mga ginikanan na silang Nanay Neni o Manong Edwin. Nagbisikleta si Aya sa plaza. Nagpalupad o tabanog si Buboy. Nangalipay sila. Nakahibalo ka bang anong malipayon sila? Tungod kay kanunay silang kauban. Mag-uban sila sa pagpanuroy. Mag-uban sila sa pagbuhat sa mga buluhaton sa balay. Pagkahuman nila o buhat sa mga buluhaton sa balay, magduhan sila o pagpangaon. Malipayon sila, di ba? Isulti kung sakto o sayop ang ipakita sa mga hulagway. Lang sa atong ibalbasyon. Isulti kung sakto o sayop ang ibuhat sa bata sa mga musunod na sitwasyon. Kung sayop, isulti kung anong sayop ang iyang ibuhat. Isulat ang tubag sa blanko. Para sa unang sitwasyon, birthday ni Mama. Sayo nga ni Mata si Nita.
Iyang gihagan ang iyang mama ug niingon siya, "Happy birthday, mama! Sakto ba kini? O sayo?" Para sa ikaduhang sitwasyon, malipayong makigistorya si Dan. Mao kini ang iyang kinaiya. Nabatasan na niya na sa iyang istoryahon ang iyang lola sa iyang napuhat sa eskwilahan, iniguli niya sa balay. Sakto ba kini o sayo? Alang sa ikatulong sitwasyon, adunay gibuhat si Papa sa tugkaran. Gitawag niya si Nilo o gitunol ang silhig o posporo. Apa nagpakarungingon si Nilo na wala siya makadungog. Wala siya mulihok. Sakto ba kini o sayo? Alang sa ikaupat nga sitwasyon, samtang nang labas si Mama, kiatiman ni Rika ang iyang manghod. Yakining kikantahan aron makatulog. Sakto ba kini o sayo? Alang sa ikalimang sitwasyon, maayo mo drawing si Lando. Usahay i-drawing niya ang usa ka parol. Gikulura niya kini ug iyang gihatag sa iyang tita ingon sa pagtimbaya sa adlaw sa Pasko. Sakto ba kini o sayo? Atong hinumduman na malipay ang atong mga ginikanan kung ipakita nato sa kanunay ang atong pagminahalay o pagsinabtanay sa matang membro sa atong pamilya. Mga bata, nasayod ako ni Tita Tanan na higugma sa atong tagsa-tagsa kapamilya. Unsa kaha ang atong pwedeng buhaton aron malipay si Mama at si Papa? Aduna ba kamoy na huna-hunaan? Aduna na ako'y na huna-hunaan. Atong sundon ang mga talamnan. Pagkuha o usa kalimpyo nga band paper. Pagdrawing o kasing-kasing. Kulurin kini. Sulati sa ngalan nila ni Mama o Papa. Sulati usab sa imong ngalan. Ihatag ang imong card sa imong mga ginikanan. Niini ang pamaagi mga bata, atong mapalipay ang atong mga ginikanan. Sayod ako nga daghan mong gatun-an karong adlawa. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantud sa sunod kita. Bye!